day ka mang. Ang balhin ko sa kabaw lagi oy kay porti ng inita. Kung di na ko balinan mo kaging. Mura kita nakita dito sa kugikan. Dito ra po ko skilid, wa mo ko dito mulaw sa buwan tumoy. Na, dito ko dugay sa kay ko na uli mang init kaya dito ka nag-istorya mini salud. Salud. Di ba igagaw man ng kuan Francisco? Salud, oh. Si Salud Asawa ba si Francisca? Namatay na ganito. Si Salud gani katong asawa ni Burgonio. Oh, Istorya mi dito kay namatay man ko no si Francisca. o gani, bari ka kalibutan di ay. Ay, kay kalibutan gani. Kita ba ni Francisco ato? Mo pito nakibaw ko namatay si Francisca kay nakita mi Francisco ato. Ay, si Francisco ato nang kuan igsuon ni kung sa to, si Tito Bartoldo ba to iyang igsuon? Tulumbi pod. Bartolome di ay. Usan kalimot na balang ka sa Ay, si Bartolome. gani. Nagatawa. Kailan ka to Bartolome katong Bartolome asawa to ni Kisan din ang asawa ma? Imang! Si Bartolo. Asawa ni Bartolome, oy. Sa men yung Uy, naon na gid ka diha Aw. sa'yo. Ay, Taghana ko ni siya dade para likit-likit di ay. Dito ko sa balay, kay Mama Kiro, man ko padong sa kong kabaw, godo niya. na naghisgot mong good mini salod kay namatay am ko nos Francisca. Way kalibutan kasi Saba ka diha taling, uy! na laba pa Mamatay din, si Kuan? namatay si Francisca, asawa ni Francisco. Saba ka imang, uy! Nasaba man noon. Gaya taglilikit diha mi. Ah, wala kay Oh. susus diha. Wow, oy, wa ko kapalit og Eh, crispy. tabako. Ay, kay di tabako dai unsa man ning tabako ah. Ay, bread na. Kadagko Ah, So, balik ta ba? Saba mo diha, uy, sinamatay. Ay, si Francisca lagi nga asawa ni Francisco. Dapat Francisco nga yang anak si Bartoldo. Ako Ah, katulad yung silingan ni Gregorio nga katong chupila. Oh. Nah, giahak. Ay no, tiguang na ba ito? Nga na, ginaman tiguang. Uy, pero katusuod, gigito sila ni Ponciano. Itong, bata ni ni Ponciana ba? Oh. Ah, bitaw. Wala ang ato buhi pa po siya, no? Buhi pa, uy. Buhi pa. Buhay pa si Ponciana pero si Ponciana naglubog na. Oh. Oh, pero Ponciana ba eh? Igsuon na ka ng Procopio. Ay, kalibutan sa Risia. Nga ka ng Ako na lang sabihin. atong perting uyaban nila ni Luminosa sa una. Kaya na kay ba pa uri ka anak sa Ano riyo, no? unsa? May magkami atong di man kami man tong barkadaha ato. Ay, patoyan lang. Aw, katuloy. Kadi ba karibat man si Prasya? Oh! Karibal, pangulitawhan to nako si Francisca sa una. Oh, nga. Nga, si Prasya, nabi ito'y... Oh, nga, sos, kinsa son. Berti na kong pamisita to sila ha, katong amahan niya si, kinsa ganito? Si, Pilo. oh, si Pilo nga. Pilo to yung Uso kay to mulikit. Ako ka nang muusap og tabako ba nga. Dito ko subos, pataka bitaw nagpaluwa dito pa sa kong tingkoy. Pag ana ko, pastang, bahuan naman yung luwa ni si Pilo. Naunsa ka nga, kuan man gito iya ha, kanang, unsa na kanang, uston gani, kuan, Gani. ariyo nga, laing kay baho. Gani. Lain ko. Kuan man dyan ay, Oh, ganito. kuan man dyan lang, kuan, ustos. Uy, ay ato ba? Wapa mo hindi ka uyab ni siya. Ano to uyab ni mo si... Na, Sagot nga siya naman. uyab. Uy, si... Si, Gurgunia man siguro Dili, to. dili. Wala na may ato eh. Isa gitu na. Di ko ganahan ana. Ang ganahan ako ro mga inday kanang mga 18 pa ubos. Isa to Di yung ko mga manahan. uyab ato sa riyo? Si kalimot yung katungan si uyab. Uy, Anastasia. ay... Hmm. Anastasia de. Anastasia. Uy, guwapa ba ito sa Anastasia? Oh gani. Na mura to Hindi ako nakadamag. napunto ni Anastasio. Oh, grabe tog naong puti kay mura nakadamag garina. Pero Mao to ibog pati ito niya. ibuga. Ibog ito ni mo si Sario. Nya sa am tanan nga di man gyud ay para kami. Ano pero saba mo di ay tinuod yun ang balita nga namatay to si ko. Oh, lagi. Matay lagi. Kamato niyang gabi eh. Ay mo adto ay naunsa nga to hindi mo adto. Kay sus kato baya si Francisca no anak dia to ni kinsa to yang amahan si Kuan? Si Sa to yung amahan ni Francisca, ma? Tonyo. Utonyo nga kanang Kristianisa ba? Oh. Ay, si Tonyo gani. Kaoy nga si Tonyo mato nga panpila. Pataka jud Kay yaw-yaw katura dia ba eh. sila o nga mamatay. Hindi ito bilang karagabi eh. Okay. Magdapat to sila mga slap. Sila mga kuan. Mao gani. Ilang mga Pero anak di gina to matag-an ang kinabuhi no. Mao Di gani. gina matag-an. Kay sus kato sa una parte gitong barkadahan nila ni kanang kanang liyang ba liyang. Oh. Asa may liyang ato ba? Uy, Kato kong silingan ni Perla. mo siya kailang asawa ni ko. Oh. Kato ba sila? Ang ako sa nahibawan si Pilang rasad nga kanang igsuon Kawa po tong iko. Iko ba katong igsuon ika? Oh, Saan ka? ang siya way kalibutan ni sis pangina po. Igsuon na to si ikaw si Iko. Oh, o di na sila magtiaya. Di uy. Magsuon to.
sa ato pa, si Pinang ug si Iko mo man nagsuon. Ano ba di eh? Oo. Nagkuti na na imo ha. Palagi na ako ng butangan kay... Sama po din imo Siguro, tabako sa eh. Kanang lanhaw man eh. Di Buwan na may man lain dito. Di man iisog imo tabako. Di kaya sa isog, di man numbag. Ano tong iso? Pero grabe kalita sa balita, no? Bitay. Lagi eh. Yan, ano sa may namatian di ay? Di atake ko no eh. Ah, Kuan take ko, ba no. nga napuno ang ilong kugmo? Ay, buwan na ito ka ginhawa na. Na, mana lisod nga kinahanglan kita mangingog mo, mas maayog yun nga. Mas maayog og nyalis nga kog ilong para nang kuha kay Oo, kay dako kay Tara ka na ginawa. ang- Bisa pag angin. magkuang mo ang kog mo daagi. Oo, din na kamat yung tao ni Francisca. o gani napuno ang ilong Nya kugmo. beteng hila ka tong igsuon. Si Francisco. Ah, ilak ba oray? Mau magali guro toy ampay guro kay. Ay aran pa. gabi, Ay. Namsin ka sansing si Francisco nang si Kuan God kato bang Piyang. oh si Pia nga Gloria. Nga Gloria itsong Gloria ba manghod ay manghod. Oh. Ano siya? Bata pa man to. Oh, byuda ba to? Byuda ba to, ma? Ito ba ay? Byuda naman to. Nabiyuda na yun. Namatay na yung asawa to ni Abana ni Pilang na. Namatay. Oy, Ipilong. La mangguro. namatay. Saan nga namatay? Ah, napasaba mo diha, uy. Adto lagi Manila kuno oy, ni adtog Manila unya na hulgan kuno og kuan crane. Asaba ka diha. Mao gani kining labang man kuno. Labang ang green. Labang si Pilong. Ay, saba ka diha. Wa mo ko Kay kabalita. gigukod-gukod man sa niya ang iro. Ay, pastilan. Paggukod niya sa iro, imbis ang iro ang tato na igo, siya man igo imang kay ni ambak ang iro. Kay mao day kay nakakita po day iring dito sa pikas. Oh, Kaya dai. si Pilong kay naaman dili dapita ay mao ay nahulugan. Sus. Kating luuyag yung Pilong. Mao na byudas pilang. Nga Okay. Pero nagkuan ang pa duda si kay daghan man Francisco. nagbibid. Ah, nag-ibid po? kana di pa na malubong si Francisca awa. Nani namintana? Ipo na dito si Kuan. Klaro na kaayo na. Mag-abot-abot na dito sa dakong kamansi. Kamansis imong kunot nga adto man nas ubos akasya. Aw, daghan ang lakitaanan. Sabi, daghan kay kalibunan. Awa Tawa. maayo kay si Sario kay kada panugboy anis kabaw maniid-tiid pa mo siya na Kinsa man siya din ako makita na nga inapamakiro na ko diha. Naaman siya makita na ko. Sa din na nakong Patong manis babaw intos kahoy mangnanaw sa ubos. wala na ko ano eh. Kay natagam ko atong nahagbong ko. Kani siya liwat ba kay siya pirmin? Ay, asam di ta maliwat sa Ako mapan. pang manananggot. Sa una Oo, ko ang lagi manananggot akong nga asawa ni- nahog gapaakan sa tike. Ay na, inaasa din taon ninyo ako ang amahan. Sibaw day. Liwat kayo. Fermin lagi asawa ni Lucia. Abanang Lucia. Ya, inahan. Nahan na ko god. Lucia. Ya. Tong naikaluhas, Lucio ba? Ah, Luciutan. Dili. Iyan na SM. Sabi ko si Luciutan. Lucio nga. Katong iso ang kaluha to ni Mama Lucia. Parte gina yung liwatan Fermin. Liwat kayo. Mo ni pole ato babaw sa pasaka mangnanas ubos. Wala na ko ana, natagam ko ana lagi. Mabdik ko gusto maparehas kong amahan nga matagak. Sus, buat. Ya kana uy, mga inday mo muna lang ko ninyo hada kay taon akong kabaw dito ro naghalhal na to diro kay ako butong pakiruhan. Nya, di ka mo ato silang Wato ko niya oy unsa? Wato ko niya. Dugay ba kasi mo ang pahuman o pamakiro alas city tapos dito ay. Kasi syempre busgon ta nagmaayo ang atong hayop. Asa ka nga Gusto maka mo magdungan lang tayo tuon niya, ma'am. Di mag-utan pa ko ay magharos pa ko atong kamunggay. Na ako sa bitaw, mo adto pa yung taong kurog lungsod kay magpalit sa yung taong ko bisag isa lang kay slice bread. Basig na mo ipada kay may nang wala na na ato kape unya dito minatyan. Pwede ra man guro ng bugas pinai. Magpaig lang ko ron eh. Dali mo sa yan. Ano na lang ko eh, magkatugato pa itong watay kwarta. Inday, order ko. Sige, sige. Ano Sige, kaya? seryo, eh. Ako nang sarili, paulit na po ko eh. Paulit na po ko eh, kay magharos pa ko sa kamunggay. Tagain na lang kung utan man di. Kay mag-utan di ka na ako dito eh. Buti, hapitan lang ito man. O nung apiton ko dito, hindi ka magpaig pa ko bugas. Uy, akbo na lang Maugan ako dati. Namato sa kuglungsod. Pagluto na lang din ang kamuti, kundi magkuan kag budbud na tiktik para makasib. Ah, magbudbud lang tayo. Nakuhay na. Oh, nahala, sige eh. Magbudbud na lang dahil ko.